Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City nga suspect sa bypass operation nga nakasibat ang nakaplagang patay human di ay miambak sa pangpang atol sa operasyon sa kapulisan. Target sa operasyon kinsa igsuon sa biktima ug laing kauban nakaikyasab. Ani ang report. Adlawng Biyernes, gipahigayon sa kapulisan sa City Drug Enforcement Unit ang usa ka drug bypass operation sa Purok 7 Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Target sa mong operasyon ang suspect nga giilang si Danny Tolomia ug lain pang kaubanan sa usa ka panimalay nga gihimong drug den sa lugar. Atol sa operasyon, napalitan ang suspect apan nakabantay kuno nga pulis ang iya ka transaksyon, rason nga misibat kini. Na consummate ang transaksyon, nakabati kaning target personality nga operatiba sa kapulisan ang iyang katransak. So kalit kani sa nidagan, so sa iyang pagdagan, nagpabuto kani sa iyang armas. Bisan man nakaikyas ang pipila sa mga suspect, ilang nadakpan ang usa kanila nga si Fel Galvadores. Na-recover kaniya ang 5 ka gramo sa gituang shabu. Ingon man caliber 38 og mga bala niini. Apan milabay ang pipila ka adlaw, nakadawat og tawag ang kapulisan nga adunay patayng lawas nga nakaplagan ubos sa pangpang duol sa lugar. Nasuta nga ang biktima giilang si Raymar Tolomia, igsuon sa target sa operasyon nga si Danny Tolomia. Ang ilang kauban nga si Eric Ayon nakaikyasab sa operasyon. Nakita sa otoridad nga adunay nagkadayang samad ug bali sa lawas si Raymar nga posibleng nakuha gikan sa pag-ambak sa pangpang. Wala sila'y nakitang foul play sa patayng lawas sa biktima. So muna to ang resulta nga ni ambak habog kini mga 200 feet. Slope kini siya mga 90 degrees, sir. Panawagan sa kapulisan karon ngadto sa mga nalambigit sa ilegal nga droga nga muundang na sanglit magpadayon gayud kuno ang ilang mga operasyon. Listen there, dili lang kita moadto sa mga lugar nga mga kabalo kita nga naay mga gibuhat nga mga illegal nga activity. So aron dili kita madamay sa mga kaning mga kabuang na mga daotang elementos. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.